buntag guys, ano yung sentro sa Sierra Bolyones, Bohol. Kung itong simbahan mo ni Laos, paingon ko sa Villa Garcia. Merong barang yung barangay paingon Permirong barangay sa Tulay. Tulay na laktura na. Buang ha? Kaya souvenir. Muna eskwelahan Sierra Bolyones Central guys. Tulod jo, hindi makita. Di ako nag grade 5, grade 4, from grade 4 to grade 5. Among bahay ito dito unahan mga 120 meters. Muna boundary guys sa Villa Garcia, poblasyon Sierra Bolyones. Primerong barangay paingon tas Forest Zone. Sunod Santa Cruz kan langit magsaysay. Dulcita, Danikop, Bakhanan, Matinaw-nan ukod. Ano tulay guys. Diretso ko nagbata. Mga labhanan sa unang panahon niyo. Usay malubog na niron kay mo hinay na ni ugay uwan. Tungod na yung daghan pong irrigation ba. Anintang ko mga sa miingaw pa ning lugar sa una guys. Ang mga friends. Tulo pa kabukbayan ni sa unang panahon. Gani lang abi, ganang Conrada. Dito ila pa Ma'am Dingging, itong maestra na sa grade 3. Sa paa malubog na ni ugay uwan. Ito kaya na karong tagsa na yung mga labaan eh. Sa unang panahon labanan dito. This is the vlog for today. Guys, pasensya na gid mo nga. Dili pa kayo ko kaniti sa mag-vlog ba. Tuntuon ba na ko practice. Miur. Gari mo, aris mungutan ba? Kuwapog lubi oh. Sunuban. Tulo pang go karon ang naghana na ni. Sa 1979 to 89. Tapos karon ha. Yo total sang naghana na mo yun. Ito dito among gipuy-an anan. Dito mga dodoray at dong sa basak. So sa oras bata pa ko mananom. Aray! Ang basak. Kaon sa trabaho, lubok. Eskwela lagi, magbaon. Basak na, wala matrabaho kay naguba ang irrigation dito sa dam. Naguba ang dam. Sana naman eh, duhan at tingan yan. Okay din yan ako kutob guys. Bigang salamat.